Tanan, katong nagadalag Biblia atong ablihan sa Matthew chapter 13, verses 53 to 58. Matthew chapter 13, verses 53 to 58. Matthew chapter 13 verses 53 to 58. Mubalik una ta sa pagbarog. Sa nakahuman na si Jesus, pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita og mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya nakuha kining maong kaalam, nangutana sila. Og diin man siya gahom sa paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Og dili ba igsuon man kana niya kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon og ni Judas? Dili ba ni aman dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babaye? Diin man niya nakuha kining tanan. Tungod ni ini gisalikway nila siya. Og miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin. Gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya maghimog daghang milagro didto kay wala man silay pagtuo. Let's pray, Lord. Salamat kayo Ginoo sa nagapadayon nga pagkinabuhi among naangkon. Nagaampo kami og sa kanunay o Dios gitinguha namo nga ang matag adlaw sa among pagkinabuhi makapalipay unta kanimo Ginoo. Apan sa gihapon kanunay kami nangahagbong nangapakyas. Salamat Lord nga sa gihapon bisan sa among dili pagka matinud-anon kas imong mga saad para diri namo Ginoo. Dili mi angayan nga magdawat bisag unsa mga maayong butang gikan nimo tungod kay dili man makapalipay nimo ang among mga pagkinabuhi. Apan salamat lang gyud nga tungod sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, kaming tanan imong gimatarong Ginoo. Ning kagabihon akong giampo nga ang tinuod nga kaalam maangkon sa kada usa nga niya nanginahanglan kanimo o Dios. Nagaampo kami nga ang kaalam nga among makatunan makit-an ni sa tinuod namo nga mga pagkinabuhi. Ilabi na sa mga adlaw nga tuan na kami sa among panimalay sa eskwelahan, sa trabaho or bisan asa. Kami nagapaubos nga, O Lord, ang paglaom gyud nga matudluan gyud mi nga aron ang among pagkinabuhi makapalipay kanimo. Mao ni ang among gipangayo ug giampo madawat namo ni pinaagi sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Ang naa sa imong tapat, pangutan-a, inadiin man gikan ang kaalam. Sige, pangutan-a ko ba, inadiin man gikan ang kaalam. Sa makausap pa, maayong gabi Daghan kaayo nga nagpangutan-a unsay kalainan anang wisdom og knowledge. Nga sa Bisaya pa, unsay kalainan anang kahibalo or kaalam o kahibalo. So, kung nag-eskwela ka og automotive, kanang naa kay kaalam, unsay mga pangalan ana nga mga pisa sa sakyanan. Pero kung wa kay kahibalo og maguba ng sakyanan, di ka kamaong moayo. Now, kung moingon ka og knowledge, nadawat nimo ang insakto kayong information. Maog yun na nga impormasyon, di na sayo.
Pero moingon na gani ka nga wisdom, ang saktong impormasyon or kana nga knowledge nga imong naangkon, makamao ka unsaon nimo pag-apply. So, inig-anhi nato dinhi, langit nun mani nga wisdom. Langit nun mani nga kahibalo ang atong madungog. Ang pangutana, willing batang mo apply? Willing batang maikinabuhi? Pangutana kusog ng nasimong tapad, nganong ni anhi ka o nya di nimo i-apply ang imong makatunan. Sige. Ayaw kasab Nganong ni anhi? Kalisod ba yan ang mga igsoon? Kanang ato kag eskwelahan o niya nagkat-on ka pero ang imo nakat-onan di nimo i-apply. Kabalo mo ang pinaka foundation lig-on kayong pasukuranan sa pagkat-on dito nato na nakuha sa kinder pata. Unsaon pagrespeto ang ginikanan, mga basic ba? Unya, kadto nga time, ang imong edad ato, 5 anyos pa, imog yung i-apply tong gitudlo. Tanawa ka raw, natigulang ka. Mahingan pa bag, mahing gabi Amin ko. Ha? Unya gitudlo tanan-tanang mga maayong pamatasan. Naara ba taroy gitawag og adjustment na pod sa paagis sa learning sa atong education dinhis atong nasod. Gani na ay mga grade 2 man tingali na or grade 1 o grade 4 man siguro na nga giilisan ang subject. Unya gibalik na tong GMRC. Ha? Unsa man to? Good moral and right conduct. Gibalik na sadto. Kay nawala man na nga subject. Unya murag na ay Filipino ba na og AP giusa wa ko dili kayo ko sure og unsa to. Naay nangausab na pudron mga igsoon tungod kay mosugot kag sa dili ang atong nasod behind kaayo kung maghisgot og wisdom. Kaalam. Sa kalibutanon ni nga kaalam mga igsoon pagkat-on sa pagkinabuhi ning kalibutana sa mga bagay-bagay ning kalibutana. Nya sigon sa pagtuon mao man leksyon namo pod kanang naay organization sa Korea, doctor mag scientist man siguro na siya o niya. Dito sa Korea dili kayo sila concern anang IQ. Kanang intellectual quotients. Dili kay na sila di sila ganahan. Kay ang ilaha gyud kanang EQ o kanang SQ. Unsa man na emotional unsa kay ito ng Q? Ha? Quotient? O spiritual. Mo na focus nila dito. Wala sila ng IQ. Kaya nga naman, di man magamit ang IQ, God. Di magamit ang IQ. Taas kay IQ, perting tag-asa grado, wapa ka graduate, nag-anak. Muna di na magamit. Emotion, maoy ilahang target yun dito, o ang ilang spiritual. Ang ilang spiritual. Unya, kung imong tan-awon ning atuang sulod aning atong utok. Ang bata 2 years old padong sa 8 years old ay padong sa 5 years old wala nagmaster ang iyang utok sa pagkat-on, wala siya na training. Kaya ang iyang gitan-aw color raman. Lahi man mo nang naay bag-oron nga gihimo sila nga organisasyon nga ilang hatagan o gadgets o cellphone ang mga bata inig after graduate sa college. Gusto nilang ibalik tong library, libro gyud ang basahon kay kung i-research nimo manggawas ang answer, i-print na di na nila tun-an. Mo report na ko ugma okay na. Pero katong gibasa gyud nila, ga-analyze sila, na-train og ayo ang ilang utok. That is why ang bata 2 years old padong 5, pag sige siya cellphone, damage ang utok, maglisod siya memorize. So, do not expect nga ang imong anak mo excel og ayo sa maabot nga panahon kung babad sila og gadget. Kay damage man ang ilahang wa may training ilang utok. Then adto ta sa
panambagon sa Bible mga igsoon. Mo ning atong pagtuon karon diin gikan ang kaalam. Diin man gikan imong kaalam. Ayo pangutana diin gikan ang grado kay naay uban ang odigo. Napoy uban close sa teacher. Taganunay hatagag balanghoy mambiri ba, ma'am? Gabi ma'am oh. 98 gini bataa. No? Joke lang na mama, basig. Dili na tinuod no. Kay magbase man gyud ta sa unsay computation ana niya pilay percentage sa attendance, pilay percentage sa test. Gracias Ginoo nakapasar gihapon ko sa test. Nakaana jud ko Lord unsaon naman ni nako Ginoo na. Sige lang, bahala na gyud ka. Buhos gyapon mi. Kay Sabado man to nya pagka Domingo makatuon baday kag Domingo. Pasar gyapon, salamat sa Ginoo. Ginoo ginagatag og kaalam. Ang kahibalo na pod mo importante kayo. Tonight mo pauli kang sigurado kang naay kaalam tungod kay di ta gustong magtapok-tapok rata dire nga dili tin-aw ang kaalam nga atong maangkon. Inigpauli nimo panganduya na pod ang kahibalo unsaon pag-apply kay dinhi ingnon kang panghugas pag abot nimo dito sa inyo di makakamaong manghugas. So na kay kaalam wa kay wisdom or wa kay kahibalo, di ba tama? Karon mga igsuon tan-awan ning usa ka panghitabo. Si Jesus duna siya'y duha ka gitawag niya hometown kay duha may ang panimalay. Natawo siya sa Bethlehem, sa Jerusalem, Bethlehem. It means, Bethlehem, kanang word nga Bethlehem, kanang dapit nga Bethlehem, kanang word, ang kahulugan ana house of bread. Gidala siya ngadto sa Nazareth ug didto siya nagtubo. Ug katunga pod sa iyahang pagtubo ug sa iyang pagkinabuhi didto sa Capernaum manag ubay og tagbilaran. Ana? Makasabot na ba? Inganaon na lang nato. So, didto sa Capernaum daghan kay siya nahimo nga mga milagro. Dinhisab sa Nazareth, may gihimo siyang milagro pero dili ni katupong sa gidaghanon sa nahimo niyang milagro dito sa Capernaum. Tungod kay dinhis Nazareth, detalyado kayo siyang nailhan sa mga tao. Kinsa iyang papa, kinsa iyang mama, kinsa iyang mga igsoong lalaki, unsa ilang mga trabaho, unsa ilang mga kapakyasan. Kinsa ang iyang mga igsoong babaye. Wa pa mo kabalo nga naay mga igsoong babae si Jesus? Ayo. Daghan siya igsoon. Ang uban kanyang igsoon, wa midawat niya sa sinugdanan. Ang uban niya mga igsoon, wa mituon niya. Ang ubang mga igsoon, misalikwan niya. Paminaw, gin mo kayo, ane. Aron masabta na to ni. Gikan sa Capernaum, ang atong Ginoo naghisgot og labing kining ubay-ubay. Daghan nga sambingay. Human sa maong sambingay, dito sa Capernaum, may pauli siya og miadtos iyahang hometown nga mao ang Nazareth. Dito nagkuha siya og muadto sab siya sa sinagoga. Kining sinagog usa ka dapit nga ingon ani adto magtigom. Basahon ang mga scripture sa mga propeta ug mga balaod ipasabot sa katawhan. Dito ang atong Ginoo, nagkuha siya. Gibasa niya ang basahon sa Isaya og niingon siya, karong adlaw nahitabo kining gisulti ni Isaya. Naglagot kaniya ang mga tawo, ilang gigunitan sa Jesus og dad-on ngadto sa habog nga dapit og ihulog unta nila sa pangpang aron mamatay. Apan ingon ang Bible, si Jesus nakaikyas, his kanang sito kana ni suksok siya sa ni daghang katawhan og naka-iskapo siya. Human sa usa ka tuig, mibalik gihapon siya sa Nazareth og after ana sa usa ka tuig nga milabay gikan hapit siya patya, mibalik siya og didto iya na pong walihan ang mga tawo. Nakasinabot ha? Imagine ha, hapit siya patya dito after 1 year nibalik siya dito. Bangutan na, Pastor, diin man siya anang 1 year. Galibot-libot siya sa Northern part of Israel. Gitawag na Galilee. Naa diha ang
I mean, kining Capernaum part, manggihapon ni siya sa north, no? But na siya diha, kana nga mga dapita, nagpanayon og tudlo, himog mga disciple, nag-ayog mga masakiton, naghatag og mga milagro. After 1 year, mibalik siya sa Nazareth. Paminaw. Arong, mas makasabot gyud ta og ayo mga igsoon. Pagbalik niya dito sa Nazareth, asa naman tong atong gibasa, no? Mateo 13. Okay? So, nibalik siya ngadto sa Nazareth, kining human niya pagpanudlo og kabahin sa gingharian sa Dios. Kay kanang chapter 13, mga parable na nga naa diha, pero kana nga mga parable gitudlo niya didto sa Capernaum. Ayaw kalibog ha, kay sumpay ra ba na nga verse. Tanawa ra diha, kay niingon ang Bible, nibiya siya og miadtos iyahang. Di ba? Human siya nanudlo, human siya makasultig mga parable, mibiya siya. Sumpay ra na sa chapter, pero managlahi ang dapit. Capernaum, og mibiya siya og miadto sa Nazareth. Paminaw og ayo. Verse 53. Sa nakahuman na si Jesus sa pagpanugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita. Unsa nga dapit ang iyahang gibiyaan? Ang Capernaum. Asa man siya ni adto? Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Unsa ganito? Nazareth. Mubi daw nang mag-ampo ta. Taka-taka si Jewy na naman tag. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Wa kita kabalo nga tawag man siya Jesus Christ of Nazareth. Tungod kay daghang Jesus, daghan pong gapa Jesus Christ. Munang ang uban mag-ampo in the name of Jesus Christ of Davao. Ngana ng uban. Nazareth ang gisulti dire, buot gipasabot ang Misaya. Nga natao sa Bethlehem, nagpuyo sa Nazareth, mitubo dito, o nagpuyo sa Capernaum, balik tapon-tapon siya. Nasabta na to? Okay, good. Lamia kayo na. Ingon na diha pagsulti mga igsoon. Usay sunod nga nahitabo. Ningon siya, may pauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an, nanudlo siya dito sa ilang sinagoga og natingala ang mga nakadungog kaniya. Ano mo tingala man? Sa man di kalahian. Nganong matingala? Imong makit-an unya. Nganong natingala sila? Padayon sa ata. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam, nangutana sila. Mauna ni. Ikaw ug ako mangutana ta sa atong kaugalingon. Diin man gikan ang nia nato. Na ba kay imuhang pinaning kamutan diha? Na kay imuhang kaugalingon dihang ginama? Pastor, naggama ko kusog gabi manang dugay ko katulog na kusgan ako pastor. Wa kay imo. Diin manigikan tanan. Sila nangutan na diin man gikan niyang kaalam. Ngano kaha nga curious kayo sila sa ilang pag-ingon. Diin man ni siya gikan kaalam brad. Ngano kaha? Tungod kay ang tanang magtutudlo sa balaod, miagi silag school of the Pharisee and the teachers of the law. Niagi sila grabing proseso, pila ka masteral ilang giagian, nag-doctorate sila, na master nila, period, kama. Then, sa ilang pagpanudlo, firm kayo sila. Kanang, murabag, katong sa una, bitaw nga, itudluan may pagwali, mga igsoon, first year may aton, nakuratan yun itaon ko. Kay kanabang, dapat iniglakaw ni mong padungkas palpit, ang Bible, drigunita. O niya, pag abot na sa palpit, mga igsoon, gunit ang usang kamot, o niya, usa sa microphone. Niya, kay ako, og magwali ko, magsige, man din taong ko, og suroy-suroy. Hala, kay gihukot man ang microphone, kay kabalo man silang magsuroy-suroy, di ko magwali. Unsaon man taon eh. Unya kay og mag-study kag homiletics, art of preaching man na. Tanang paagi imong himuon sa tubangan aron di matulog nang imuhang naminaw nimo kay aron makasabot. Hello?
Ingana na. So, pati ang kanang pagsulti ba, na ay gesture, saan na pag gesture? Pati pagsulti mambire, kinalisudan. Formal kayo ba nga? Unsay unang buhaton, introduction, body dito sa body na kay number 1 o niya under ana na kay mga sub nga mga points o niya number 2 na po yung mga o niya after ana climax na yung conclusion. Human sa conclusion, dito na direct na application. Saon man na, ha? So, tanawa na lang ang mga Hudyo. Nagtanaw sila, ang mga magtutudlos, balaod, kurat kayo. Ang mga Parisiyo, kurat kayo. And suddenly, dihay miabot. Igsuon niya mga badlongon. Iyang amahan panday. Ang iyang mama, tig-organize og panagtigom, tig-organize og kasal ni abot. Sa diyang nanudlo na nakuratan silang tanan kay anak man tig organize og kasal, anak man ni atong panday nga anak po ni atong kanang mga igsuon niya na pay mga igsuon na kana sila Simon, sila Judas, mga igsuon man niya. Na, di ba? Katong mga igsuon niyang babae. Kauban mo tulad og pandisko. Ilado kayo. Wala na sa Bible ng kauban pandisko ha. Ako ra ning gi-expound aron nga girelate sa atong kapanahunan karon aron ta makasabot og ayo. Amen. Klaro kayo, amen. Mauni ang rason nganong gi-question nila ayos Jesus diin gikan iyang kaalam. Why? Kaniadto kung panday kalang. Gilang nila ang panday sa una. No wonder nga niingon si Paul, nahimo kong tent maker. Dili lamang si Paul naghisgot sa iyang panginabuhing ng manday siya aron na siya pangkaon. Iyang hisgutan usab nga nagtrabaho kus ubos kaayong matang sa kalidad sa trabaho. And kung panday ka lang, di ka kapadalag eskwelahan ka sa ilahang school of kaning mga balaod sa Old Testament na may gitawag og School of Prophets. O niya sa New Testament, maupo ni sila mga hutong sa mga Hudiyo, sa mga manunulat. Yung saan man napadala si Jesus dito, waman nag-eskwela dito. And that is why ningon sila, diin man gikan yang kaalam. Iyang mama, labandira. Iyang papa, PNP. Panday nga pastor. Gi-question nila, maunay rason nga diin gikan ang ilang kaalam. Kabalo ka? Sometimes, i-underestimate na nimo ang tao kay kaila kag kinsa ning kaliwat. Anak man ni Jonas katong bang lahubog kay Lourdes. Katong maligo rag kausas katuig. Ano napay asawa na nga kanang inahan ng bata na. Grabe kayo na. So, imong i-conclude siya, pinaagis, binuhatan sa mga ginikanan o sa mga igsoon. Paminaw, wa man kakabalog, maunsa na siya sumaabot. Basig mangangao niya kag, grabe si Gerald. Asa Gerald? Asa Gerald? Na? Gerald? Grabe mo ng bata, kabuutan. Di ba? Wa kakabalaw sa unya nas maubos panahon. Pag tinarong daw ha kay same. Ilado kay nila kabalo sila gaon sa pagkababata mi ana magdakpanay mi sa una kay wa pay Facebook, wa pay Mobile Legend, wa pay cellphone, magdakpanay mi maamong duwa sa una takpaw sa kahoy. Unya dito minisaka sa purok dos, inignaog namo hapon na gabi dire nas purok size. Muna nga among chinilas pangitauno na kay sa purok dos pag kanisaka. Sige, dakpan na, ibabos kahoy mo na yung mga dula na ito. Kaila mi anak. Kaya mga igsuon na. May bisyo na mo sakay-sakay, palwa sa una. Kaila ko na, wala na sila mga hana, wala na kay eskwela, wala na kahumanog Harvard na mga, wala na kahumanog
It's in you. Pero hagbong ang ilahang panga. Tinga sila kayo nga anong grabiham ni kaalam. That is why ang pangutana diin, gikan ang maong kaalam. Diin ni gikan. Kabalo ka every time nga naay buhaton si Lord sa imong kinabuhi naay matingala. Ano man ni Roger di mo mamgadjong? Ano man ni si Gerald di naman mamalikas? Ug di masuko. Ay, kagol na daw. Kisa pala eh, nga naman is Dirson di naman nabong. Ito na hiniktan, gabi kita ko. Gidakop ni Ati Bansi ang hiniktan. Gidakop ang hiniktan. Sige, nangayog sili. Ingon na, kung ana do kaon bagway sili, ang tubag ni Gerson, wala sili kasi kaog manok. Siliin ang manok arong na ang sili dili mga matay. Matinga sila. Every time na buhaton si Lord sa imong kinabuhi, may matingala. Ayo. Hala, lahi na lagi na ron siya. Sa among dapit kay balo na sila si Jonas, si Dong Jonas, aser coordinator og illegal nga swertres. That is why inig-ato na ko dito. Labi na mga mamatay o niya, pawalihon ko. Uwi na sila. Kato ng anak ni Ale, itong manananggot. Anak na ni Pina, katong anak. Di ba yung mga igsoon mga, di ba? Matinga sila, nga naman. Naani mo lahi. Naigibuhat si Lord sa imo ha. Katong palahubog kaniadto, sugarol kayo kaniadto, adik kayo kaniadto. Unsa pa istorya sa imong kinabuhi? Nawala man unya naay na nakita nila nimo nga wala sa imo sa una. Mo nang moingon siya, diin man gi kana. Naunsa man na siya? Pero pagka Kristohanon ka, way natingala nimo, moingon sila, ngana na guna siya. Isa pag-asa na relihiyon na. La pastor isog kay nawale pero murag yapon na. Ug way natingala nimo murag kauban pa mo. Kauban pa mo. Paminaw ha kay basig mo yung kandugan ako sa church, Christian ko. Wa pa de ay natingala nimo de ay. Diin man gi kuhaan kining maong kaalam kabalo gyud silang wa ni ga eskwela. Ang naibaw-an ra ani pulgadera, kamawa mo kabalog pulgadera? Mitrosan. Ang naibawan rani tonton. Plumb line. Ang naibawan rani gabas. Ang naibawan rani lansang. Kabalo sila nga panday ni anak sad ni og panday. Naapa mo? Unya nangutana sila. Diin man siya gahom paghimog mga milagro di ana? Natinga sila asam ning kaalam diin man nga milagro. Sa imo bang kinabuhi na nay milagro? Kabalo ka kana si Muntapad, milagro na. Milagro na. Gatuo kag sayo na kabigon. Gatuo kag pagsitsit mo simbatan, sunod ayo na. Milagro. Amen. Dugay na mo sunod lahi mo kinuha, lahi mo kuan mo mga dugay. Pero milagruhan na nas Ginoo mo ingon ginambitaw no? Ngano maning mga pulungang wamang gyud ko kasabot ani sa una? Sunod. Diin gikan ang iyang kaalam, diin gikan ang gahom niya sa paghimog milagro. Ikaduhang pangutana, ikatulong pangutana, dili ba mauman siya ang anak sa panday? Ang tanawa ra guni? Grabe ni silang mang BBI ba? Anak raman na atong panday. Anak raman na atong pastor. Raman. Ngano nakakuha mo nakaalam, nga mo naka-eskwela. Bantay mo niya ha, kay naadi kaalam si Lord. Bisag unsa pa ka. Bisag mo yung pagka ultimo, raman ka, ultimo. Kasabot mo ultimo? Ultimo? Kanang level ra ko sa tanang mga wayhanaw.
Ultimo ra ko. Ordinaryo ra kong tao. Di ka ordinaryo, oy. Nahimo lang kang ultimo kay di mo ka magbasa, God. Kami mga pastor, usay doon ay mga pastor, mga bugoy. Mag-search sa wallet, kanila mining wallet. Thank you, Lord. Nya lami kay dire ba? Hallelujah. Grabe siya wallet, grabe oh. Wala ito tuntuon, wag ampo-ampo, walay pamalandong o maubag yun na ang word nga gihatag ni Lord. Lami lagi kayo kay isda nga tinula, pero kay sabaw nga sinigang ang gikinahanglan. Si Lord ba yan nasayo? O sa itong gikinahanglan? Amen? Next verse. Ay, sunod nga pangutana. Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Sunod. Ikaupat. Og dili ba igsuon man kana ni Santiago, ni Jose, ni Simon o ni Judas? Labi nag imo mga igsuon, grabing mga binuhatan. Di ba igsuon man na ni Kuan? Di ba magsuon man na sila? Grabe pati igsuon. Mano pong apelo ng igsuon nga niingon man ng Bible ang akong inahan og igsuon katong nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ako ilabot og parehatag giagian. Parehatag dugo, biologically. Sa Bible, lingon ang mga magsuon kadtumang nagtuman. Ano na si Muntapad, naigsuon lang kita, asawa ka na ako, bana ka na ako, pero di ka magtuman. Angkol na lang ka po. Na, sunod. Onya, ika-5 o ika-6 na ni? Dili ba ni aman din magpuyo ang tanan niyang igsuong mga babae? Pati ang mga igsuong babae, ang ilang mga binuhatan, ang ilang mga profile sa kinabuhi. Nahimong usab nga basihan, ngano putang mutuo anak niya? Ngano putang mutuo anak niya? Wa ganina bag-o na yang igsuon. Nga igsuon sila. Ngano pong mutuo ta anak niya? Paminawan eh. Sunod. And then, gibalik nila ang dunay katapusang pangutana, ningon, diin man niya nakuha kining tanan. Sabat tanan, tanan. Kining tanan. Kabalo mo, igsuon dunay mga pulong pareho og meaning. For example, kanang magpasaway, unsas Bisaya na. Magpabadlong. Unya kanang nagpabadlong, imong badlongon, unsa man po'y tawag ana? Magpabadlong. Pareho no. Na, tanawa, nagpabadlong na po ka, pero salamat sa Ginoo nga magpabadlong po ka. Di ba? Galuding ng uban, bahala mo. Magpabadlong ba ka nang maminaw o rebukeon, magpabadlong, pareho rin magugtuno, no? Na may untag nanay stress or unsa ng mga intonation na ngano po ng ibig deal na to. Tungod ni ini gisalikway nila siya. Kanang word nga before anang kanang last nga pangutana, kinatibuk-an na nga pangutana, diin mangikan kining tanan. Sa imong kinabuhi, tanan nga naa nimo, pangutan ako nog diin na gikan tanan. Ngano po kang hambog kayong di mo hatag og pagpasalamat sa Ginoo? Ngano man po kang garaon kayo ka nga di mo gyud ka mohatag og pagsimbas Ginoo? Pangutan-on ka nako, diin man gikan ang tanan nga naa nimo. Sila nagtan-aw sa Ginoo sa iyang pagpanudlo, sa iyang pagpanulti, nakaingon siya, diin man gikan niya tanan, nga katong iyang igsuon, mao man niya mga binuhatan. Kari pa mga igsuon niyang babae, mao man niyang binuhatan. Katong iyang inahan, mang labada raman to, maghimo man to mga panapton, mag-organize man to mga gathering, mga kasal. Unya karing amahan niya, panday man pod. Kinsa may kaliwat nilang abogado, principal og doctorate. Kinsa may maalamon nilang kaliwatan na intawon. Diin mangikan ning tanan. Someday, dunay mga taong matinga sa imo, oh, grabe no, di kana po kag na kuana na no, diin po kaana na ka, di ba?
Pero guay matingala nimo gra. Murag na ay problema na. Tungod ni ini, gisalikway nila si Jesus. Kanang word nga gisalikway, tanawa ra ko na pangitaan diha na sa English nga translation. Uban, tanawa dungawi sa inyong kanang word nga gisalikway, balik na niha. Gipa kaway bili. Wala dawata, walay kabugaton, walay kapuslanan. Mao ni mga meaning aning gisalikway, naa? They were deeply offended and refused to believe in him. Mo ba na? Sa verse 57, refused to believe. They were offended. Gabalo ba ka sa time nga maigo kaswalin niya naglagot ka gisalikway ni kisa may mong gisalikway? Si pastor? Unsa man day gusto natong mga wali madungog maigsuon kanang puro kwarta? Puro panalangin, puro mga joke-joke ba? Na, inig panangyaw nimo daghan kag kada uli nimo i-record nimo tong joke ang giwaling pastor. Unya inig na ana tagay tapok-tapok na tagay sa tubaan, duwa-duwa ra ba nga baraha walay pustahanay, daghan kay kag joke-joke labi na namatyan. And then ay mo diin po kagikan ana. Di pastor. Pirting uwawa oy. Diin man gikan. Wala man ni study sa school of prophet, school of law. Wala man ni apel sa organisasyon sa mga parisiyo. Diin man siya gikan ani. Na? So, na-offend sila. Maminaw ra ko nimog na kay diploma, pakita ako diploma. Di ba? Di ba? Example. Kung si anak sa presidente mo anhe magsulte, kita tanan siga atong mata. Nga naman, unang-una, kailatag kinsa siya. Lawyer nga ikaduhang pinakagamhanan sa atong nasod. Then, ang iyang papa, presidente sa atong nasod. Ang iyang igsoon, congressman sa Mindanao. O ang usap pag yung igsoon, mayor sa Davao. Na? Grabe ning mga profile sila. Murang murispeto yung kamutawad mo kagayo. Pero agdi ada sa tubangan, siyam taon nagagamahan na ka na, manadi ang galigid-ligid ang hubugon na ng kalsada. Ano man puta, di ba? That is why ang tao na pobre og ayo sa kaalam kay pilion niya kinsay iyang paminawon. Dinhe og kinsay mo barog dire og magsultis pulong sa Ginoo, paminawa tungod kay pinaagi ni anak makabaton kag kaalam og kahibalo. Amen. Makabaton kag kaalam og kahibalo. Na-offend kayo sila. That is why Elias yang gisalikway, gipakawalay bili, gipakawalay pulos. Agwalay sa niaging Merkulis nino? Himo ay mong kaugalingon nga mapuslanon? Ninduta to sa mga wala ni anhe. I-review unya to nga wali. Nindut kay to nga wali. Kinanindutan. Daghan kayong ganahan sa sports car. Pero walay ganahan sa tong bunggo. Pero ang pangutana, kinsa Manila ang mas napuslan? That is why dili magmatter og pilay value ni mo, unsa ka kagrabe kayo diha. Kung wa ka napuslan, moray gidangat. Amen? Kay kining kinabuhi man ng igsuon, ingon pa sa bakla, dili ko nun pa char-char. Napa mo? Ingon ang bakla, hoy, dili man na pa char-char. Nga na po, usa man ang mga pa-char-char. Daghan kay meaning ng pa-char-char. Kanang hipokrito ba? Pakaruning nun lang. Di ingana mga igsoon. Paminaw mo. Then, iya silang gisalikway og miingon si Jesus kanila. Kini, maone. Ingon siya. Ang usa ka propeta tinahod, bisan diin. Bisag asa siya mo ato, respetaran siya.
Init kayo ang pagdawat, abi-abihon kayo. Pero sa iyang kaugalingong balay, sa iyang kaugalingong barangay, di gyud ni taon siya tinahod. Tanawa ha? Ni unsay sumpay? Ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas lang sa lungsod. Bisan diin gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong balay. Di ba? Di ba? Amen? Amahan, sulay adtos balay sa laing tao. Ang mga bata magdagan og muamin. Uy, angkol, bless ko angkol. Dali angkol, sulod. Lingkod sa angkol kay wala pa man si mama. Pero muabot ka, gikapoy. Uli sa inyong balay. Nabay anak ni mo pa. Mayang hapon pa. Muinom ka kape pa, kay timplahan ka na ako. Ano man? Ang mga anak ang gipakaamahan, gipakainahan, gipakaigsuon ang cellphone. Ang ilang kasing-kasing una-una, focus tuwa na dito. Now listen to this. Example lang niya, example. Muadto ka sa imong paryente tong layong dapit, labi nagdugay mo nagkita. Grabing ginaksanay. Yeah. Grabe yung tinagdanay. Pero naakas imong kaugalingong balay, wa gyud ka, trapo. Diyo kayo bili. Munang every time magtigo may mga papa, targeton dyan ako na sila, di gyud ko mag-target sa ilang mga anak. Sila gyud akong ingani na ta. Ingani na ta sa atong mga anak, ingani na ta sa atong mga asawa, ingani na ta. Bahala na sila, dili sila mo response kay inigabot sa panahon, sila na may mong ginikanan, wala na ta, ana na magsugod na magkaton sila. Sakto di ay. Muni akong na-learn. Sa una ang among amahan, huktan me. Ug di ka kaluhod og asin, ug di ka kaluhod og munggo, huktan og kadina na imong tiil or pisi. Mag-ilis og pisi sa baka, hipuson dadog balay ng pisi nga inilisan kay mautoy ihukot. Og di kawayan matong haligi na mo so hukot sa haliging kawayan. Usa ka bunalan kay managan man pud meog. Na? Lahi karon kay mga anak na manghapak sa ilang ginikanan. Unya bitayon namong tiil, ihukot ning duha ka tiil. Maghigda ka sa flooring, ang imong tiil gasaka sa taas, dito ihukot. Latusuno kayo imong paa ng bayabas, mga upos ginang bayabas, mamula-pula ang tao ning manglabag o kayo ning inig humaglatos ng lagom nga gapula-pula kay na mga dugo sa sud ba. Latos nga latos gyud. Nya ang akong una-una ato ang akong panglantaw ato demonic kayo ning akong amahan. Pero kabalo mo, karon nga ako nay nahimong amahan, ningon gyud ko salamat nga nami amahang ingato. Kinanindutan. Katong among inahan maupod. Kuya, ang ako igsuon si Kuya Alan. Sigihan ko niyag sungog. Nya sige kog hilak kay kanang mabata manang manghod. Basta sungugon na sa maguwang, magpalaban man na si hilak. Karon kay gibato man ni mama, si Kuya Alan og tinidor kay mao may nagunita ni mama kay galuto lagi og cake. Kato bang tinidor dagko nga inig nga na sa cake. Kanang tinidor ni taroy man, tapot man gyud siya ang tuhod yang gadugo na. Unya di siya ganahang mo ibot kay nay dugo lagi. Ilak siya kay. Igtan ako nganong ingani man ni sila. Na-realize na ako karong wala na sila nakaana ko ugwa siguro miing atuha. Kay later naman nimo ma-realize nga ang ila di ay paagi kana di ay nga buhat nila. Tanaw nimo di man ko ang ayang inganion. Pwede man ako kang ipapriso. Pwede child abuse naman nimo ha. One day panganduyo nimo na. Kining among inahan inig tanaw niya hapit na lasuot suwa pa minamangon. Pangliguon mo na ako gininit karon mo among madunggan ng mamatan nga magyawyaw maglagot kay mi kay lami pa kay ikatulog dugay kay mi nga tulog kay as 9 natong Power Ranger.
Ato basilingan na, layo kayo, kalubin na, namang lakwan. Di pa gyud mi, pasudlo na itong amakan, mga na rami itong lili itong amakan. Dugay kayo may mga uli, pag uli la tulog. Di nakapamubo sa mga tanom, kay tulog pa kayo. Nagluto ng ginikanan, di pa kabangon, di pa kaligo, malit, nag-eskwelahan mo nang muingon, and then, usam ni sila, oy, sige na magyawi, sige na balik-balik, ini batasana ni nila, grabe ito ganyan sila. Pag wala na sila, karon nga nahimo kong, nakaingon yung kong, grabe mo na ito kapanalangin, tong ingon na ito, oy. Training man di ito. Gawas pa, og nalatusan mi, og nagrabihan pud mi paglatos, sala man pud namo to. Kato nga disiplina, layo raman tos ka Kristo nga gapasan, giluwaan, gisuntok, gisumpa, gisipa. Gisi ang unod og panit, kita mapaluan ra ng luod ng gus katuig. Ingon ang Bible, ang tinuod nga amahan nga nahigugma, magdisiplina, maglatos sa anak, kay walay latos nga makamatay. Karon lahi na. Lahi na kayo na dili tinahod sa kaugalingon. Now, napilain. Kabantay mo mang-invite tag speaker. Ari na ta, ari tas church na pod. Di po mo ganahang isgutan sa church. Kaming mga pastor, ganahan ming mang-invite og mga speaker. Ayaw lang po tong speaker nga tudluan kag okay ra na tanan. Gabantay mong dihay nagwali dire o nya, nigiingnan mo, okay ra na manang mo inom ka. Okay ra manang tuba-tuba ra. Grabiha to, no? So, mo invite ni, mo invite. Ala no, inik-abot. Muna ato speaker, pastor, ato palakpakan speaker. Ang pagbulak, pinasidunggan kayo. Hatagan na tog certificate, flag of appreciation. Mag-love gift ta. Ato nang pausuhon kada Domingo, guro. Tanawa, di wa mo nalipay. Ha? Lipay kayo. Una na tong speaker, Merkules, Pastor Bico. Sunod si Pastor Dreg. Lami kayo, no? Pag amo na pong pastor, nanapod. Headshot na po ko, ani. Balik-balik, rarabang wali, ani. Nga anak na itirahon, ani. Oh. No. Oh, good. Pero ubanta, inignaay mo invite. Relate kayo, inigabot po rin mo sa laing source. Mo ni atong, naabot na atong kan. Managbo ni mga young people. Pastor, welcome pastor. Lami kayo. Mga anghel. Pastor. Ay, lingkod pastor. Namahaw na ka pastor. Lami ba? Lami tang na mo. Inig ka Sunday ba? Inig abot niyo pastor. Ay, namahaw na ka? Namahaw na ka pastor. Okay na. Jimar. Di ba? Kao ba kuyog? May ako. Gerson. Kisap. Philip. Pag tinaraw siya mo, kinabuhi na ba? Kuyog ni nako. Terde. Gerald. Pangandam. Pagpatupe kayo. Ubanta. Nag-abot ni mo. Di ba? Grabe kayo mura kag. Ayaw kayo kog inganaan ninyo. Kaya iwa ko na anad anis amo. Di ba? Pastor niya, ipahilo na juga niya. Pastor nga na, nagpamauli ni mo, tanan mo babay. Bago na bitaw tabi. Natay bisita lagi dire. Pilam nato nang balik-balikon di ay. Labi nag mga alagad sa Ginoo. Ayaw kag sugot nga di ka kalamano anak. Og Lord, mabalhin iyahang kuryente nako. Lord, nay kaalam ni Ginoo. Salamat ani nga kinabuhi. Lord, ang dihog ani gaaso-aso. Lord, kami mga igsoon kay na-raise man mi sa una nga ang anak nga practice. Nignay ma-invite nga speaker, magpaunhanay mi kisay makalamano. That is why paborito gyud akong lingkuranan at tubangan kay inighuman gani naswali pangampuan na nitanan. Ako joy mo una gyud ko pastor salamat jud kayo. Ang kaya nga ako nga pagtuo si Eliseo
nakadawat sa dubling dihog gikan ni Elias. Ay kining anointing ane. Di man na mo giingon sa context sa Biblia, pastor, di man po na biblical. Pagtuo man nako, magbuot ka. Na pa mo? Di pahiluna gud, pahiluna. Oy pastor, gana. Di ba? Tinahod sa kaugalingong. Now, Kristohanon naman ta. Sa mga magtotoo ni Kristo, dili ingan ane. Nga ilang isalikway. Pero kay, dili man sila magtotoo. Mauna nga, dili welcome. Dili nila dawaton. Dili nila hatagag kabugaton. Dili nila hatagag bili. Munang ilang isalikway. Listen to this. So, o sa may problema, saan man pagsulbad ni nga problema, pastor? Nga ako di naman ko welcome sa among balay. Ang akong pagtudlo, di na welcome. Ang akong pagbadlong, di na welcome. Ang akong authority, di na welcome. So, naay tagagawas nga gamiton nga motudlo og mobadlong. Pero kabalo ka, kanang imong anak, pagbadlongon nimo, mugahi og ayop, ipabadlong naglain. Arong maulawan na. Kabalo unsay problema? Di na siya magpabadlong nimo kaningon ang Bible, dili ka tinahod sa imong kaugaling balay. Badlongon sa lain, masuko man po ka. Dali na, istoryahan ko no ko be. Masuko man po ka. Unya, ang resulta anas umaabot, ug maunsa na siya. Kay ikaw ni badlong, dili naman kaniya tinahod. So si pastor mo badlong, masuko man ka. Unya, ang resultas umaabot, maunsa man siya. Kisa may imong pakasadon, walay lain ikaw. Kay once nga imo siyang ikonsente, bibibibiho ni mo, 30 edad na, magdayaper, gapon na, gatas. Ingon ang Proverbs 6:22 or 22:6, no? Train up a child in the way they should go. Nganong malatos manimo? Nak kining latos in the way they should go. Sakit paani ang problema sa umaabot. Kay kung sayon ra na sila kanunay karon, di na kabarog sa umaabot. So prophet is not honor. Manguha tagtaga Negros, dalon nato deres Lourdes, ang taga Lourdes labay sa Negros pasangyawon. Singisi ba? Amen? Kay kung gidawat patas atong kaugalingon, kung sa atong kaugalingon dawaton tatanan, wala na'y Korean nga magmisyon diri sa Tua, wala na'y Pilipino ang magmisyon sa Pakistan, wala na'y taga Pakistan magmisyon sa Mindanao. Kay dawaton naman atong kaugalingon. Amen? Munang blessing yung kayo mga igsoon. Nga doon na kay uncle, doon na kay igagaw, doon na kay nga mosulti nimo. Mutudlo nimo. Nga naman, tungod kay, bisan ikaw sa imong kaugalingon, di na tinahod sa inyo ha. Kabalo mo kung saan nakasakit? Wa pa. Inig time nga kamo na'y mahimong ginikanan. Pangutan-an na yung ginikanan. Wala pa mo kahartok-hartok sa inyong ginikanan, no? Wala pa? Naay mga kagabihon nga di sila katulog kay nasakitan sila ayo sa inyong pagtubag-tubag. Gisultian mo nila? Wala. Kay kung sultian mo, duwa man po'y bili. Asa. Wala'y bili. Ngayon si Papa nimo, nak, kabalo ka nak. Muragi nga nagkutsilyo akong kasing-kasing ba? Ako katulog. Tungod yung pagtubag-tubag na akong gabi. Musamot pa nagpangluod. Di mo na siya karelate. Kaya nga naman, wala na lagi niya tagaig, bili, kabugaton. Kita pong ginikanan. Pag matambagan po ta sa itong mga anak ra ka na ko, ayaw, og. Anak ra ka. Hala no? So maog yapon, di na po tinahod.
Kung ingani ang mahitabo kanunay mga igsoon, kada Sunday mag-invite tag speaker. Invite tag speaker. Unya kada Wednesday mag-invite tag speaker. Sa inyo pong balay pagkanaay makasala, invite ta silingan. So pag magpabadlong si Gab-Gab, Danilo, Brad, dali Brad. Lato sa. Gusto mo ingana? Amen? Pag magpabadlong ka, manawag tagsilingan nga mo badlong. Di ba? Dili lang ako, daghan dinhi nga nag-igking sad. Ikaw man kayo nakakita, manungwa man po rin mo badlong nga. Wa ko pastor, kaya ako'y awayon anak. Ako'y awayon, inahan anak. Ako'y pakasad, na, ay na lang. Iampo na lang yun. Di ba? Nag-igking. That is why bisag sakit, bisag guol, usahay kada ganon ako. Muna akong gi-share sa mga papa gabi. Kada ganon ako, kaulion ako, kababayon na. Lamin ang ato na tas napo. Mga busayap mo pina dito no. Risuda to sangyawan, pusilon puta. Sakita po daan oy. Huga ko lang yun utang anak. May akong timanon, ako ng asawa. May akong, oh Lord. Nga naman, a prophet is not honored in his own town. And sometimes, church leaders is not honored in his church. Father or parents is not honored in his own home. And teachers is not honored in their classroom. Ano wala ko to? Dihay nag-live nga teacher, taga Luzon. Dili na kayo magrespeto sa akin, mag-board exam din kayo. Nya, nalimot siyang ga-live dahil siya. Daghan dayo mga negatibo nga comment, tangtangan naglisensya, mapriso na nga teacher. May nalanggani kay ang vice president, ang secretary sa education ni ingong kitang tanan muawas gyud. Kitang tanan muawas gyud. Ingon ang Titus 3:10. Titus 3:10. Human nimo kapasidan ikausa kaduha. Ang taong masupilon, ikatulo, isalikway siya, pasagdi siya. Unsa man kasakit pod? Kabalo mo kinsa ilang gisalikway ang Ginoo. Pero sa tinuod lang. Sa pagkatinuod lang ang nahitabo, sila ang nahimong sinalikway. Ano man? Kay kung wa kay Ginoo sa kinabuhi bisag tag-iya kas buhol, sinalikway ang imong kinabuhi. Ilang gisalikway ang Ginoo. Gipakawalay bili nila. So ningon dito sa Titus 3:10. Human kapasidan sa makaduha ang tawo nga maoy makaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok isalikway siya. Muna kaning word nga isalikway siya, iampo na lang. Iampo ra na nato. Why? Bisag sayop ang tawo ug imo na siyang sultian. Ikaw ang mahimong sayupan kung labong kaayo ang garbo. Amen. Nang usahay, asa ko nga kinabuhi sigog pamalandong ba? Di mo ka. Kusog mo sukol, garbo suon, ngani-ngana. But nakakonclude ko sa akong kinabuhi, kining akong pagkamusukol, kining akong garbo, ako ning ulisan og pagtahod og paghigugma. Naa sila ihatag or wala. Dito nagsugod nga naan ako'y kalinaw sa akong kasing-kasing. Naman ako asawa, buhi na. Nato likod, gaginawa pa na. Witness dyan na siya. Bisan kapila pa manghitabo. Gianad ra gyud nako kung kaugalingon ba nga
Magsurir ako kay gusto ko kalinaw. Pero kabalo mo, kining dili pagkatinahod, kining makabati kag marakag sinalikway, wa tagaig gibugaton, wa tagaig mura kag malumos. Relate kay mga mama ana, especially mga mama. Mga papa, dili kaayo ko bias ha? Di ko bias. Maangon lang iko, specialist mga mama. Nganuman, kay sila maoy nagmabdos. Sila maoy hapit mamatay sa kasakit sa pagpanganak. Sila sad ang nabughat o inatiman. Katong nagngipon pa ang bata. Gihilantan, gikumbulsyon, di katulog. Isayo-sayaw na nilag ko to buntag. Pagkabuntag gusto sila mo pahulay pero nailabhunon, na ay siligo, na ay bata atimano, na ay kay wala ang bana kinanarbaho. Grabe ang kahimtang. And that is why pagtubag-tubagon nimo sila, gisi ang ilang kasing-kasing. Munang kamo nga mga mama, nagampo gyud ko ninyo kanunay. Bisan wala ko'y kwarta, bisan wala ko'y kwan, muingon jud ko sa akong asawa, asa makaganahan mo kaon. Pag-search daan. Bisa gawin palit na ako ng siminto. By the way, ang siminto karon tag 175 ni obos og 2 pesos. Nya kada usa nato mohatag og usa ka siminto. Mahuman to no. Padungog-dungog ro ako. Grabe mga igsoon. Napatay mga 60 to 70 or 70 plus ka sako. Parang mahuman na siya diha. O niya, at least basta, dako-dako pata, pero ang Ginoo oray bahala. Mahuman lagi na. Son? Kuya, human na. Mahuman na. Gisi kayo na sila. Especially, wala na yung mga partner sa kinabuhi nga nag-raise sa mga anak. Grabe na sila giagian mga igsoon. Munang nangita mong taong inyong lipayon sa kinabuhi. Hilas kaayo. Kung kanang bag-o ra nimong nakaila unya linghod pa kaayo ta 13 pa edad at iyon eh. Pila edad? Ha? Awan ako ilabot ninyo. 29 na. Sultihan mo na ako, namoy achievements, namoy blessing. I-treat inyong mama o papa. Sometimes mangumusta sila. Ako ang ingnon akong wife. Mangumusta ako panagsaba. Kay hangak na kayo. Dagan kay ko gyuna-huna nabalaka ko labi nagnaay makasala naay malayo. Naay wala diha kay wala kasimba kay tuog dagat. Oh, Lord. Dini kagabi maingon ako niya pangumusta ako panagsa. Naminaw pa mo. Kamo dire. Pag naigo kaswale o nya mag-uol pa ka, pag anad-anad. Kay ing anak na ginegikas pagsugod. Wala man kanako panganli. Ang naastapad nga akong gisultian bisag imo nang binuhatan ang naastapad nimo akong giigo kay someday siya na po'y magbuhat. Ayaw na mo ka ma-stress pag yung makadungog, magwaling, sakit kaayo nga munay atong patambok sa kalag. Bro, bilar na to. Sige, nagkatarget. Yung ngisi na. Lamiaw ito. Lamiaw ito. Mga na siya, lamiaw ito. Bisan kung sakit kayo, tulon ba? Lamiaw kayo? Nga naman, atong i-break na nga culture. Kining mo yung a prophet is not honored in his own home, in his own town, or a father is not honored in his own house, a husband is not honored in his own wife, own. Kay basig, dili on.
then a wife is not loved by his own husband, then wife and husband is not honored in their own children. Tanawa kung saan nakasakit. And Christian naman ta, natudluan na, nagkatunta na, sulaya. Bisag dili ang ngayang i-honor. Bisag dili ang ngayon, tested and proven na lahi kay lisuda man nga i-honor. Oy, lahi may o culture, lahi pag yun may pinulungan, lahi pag yun may paagi, lahi pag puro lahi. Lisod i-honor, pero kay leader man, pasaylo ako. Suri ra gyud kanunay. Bahalag pangayo nakagpasaylo, iniguli nimo, ikaw mo mga haplas kasi mong dughan, kay abi nimo panuhot ra. Makarelate yun ning mga ginikanan. Makarelate na sila. Kaya sometimes, dadaan niyo yung ginikanan og milk tea. Ma, sa inyong panahon sa una passion fruit. Unsa ang passion fruit re? Mga pakol rin taon to ma. Karon ni anay milk tea. O ma, tilawin ni ma. Gikan ni Old Airport. Tilawi ma. Lami no? Lami panak. Bago niya akong anak. Nakadungog din is wali ni pastor. Nga na, bita? Sige tag panglibre sa ubang tawo unya atong ginikanan dili na nato gi-honored. Lipay kayo tanga. Dili man na mao'y pagtulunan ni Kristo. Timan ikini, ang wala mi honor ni Kristo, kinsa sila? Wala mi tuo. Unsay resulta? Unsay last nga gisulti? Wala si Kristo nakabuhat og daghang milagro kay sila. Wala mi honor. In other words, wala mi tuo. Wala mi dawat, wala mi hatag kabugaton, wala magpatudlo, wala na imong. Wala. So si Lord wala nakapamuhat da nila. Dinhi sa atong kinabuhi, nangandoy bata nga si Lord mamuhat sa atong mga pamilya katong kinabuhi. I-honor. I-honor o gayo igsoon. Timan ini, kining mga anak nga grabe ang pagtahod sa ilang ginikanan. After 15 years, i-compare unya nato na sila sa uban nga dili matinahoron. In fact, daghang mga anak sayong namiya sa kalibutan kay dili mo tahod o ginikanan. Ephesians, children, obey your parents. For this is right. Unsay ganti? So that you may have long life. Wala magtahod. Wala magtahod. Ang atong panglantaw nila, mura ra sila mga kahoy-kahoy, mura ra sila mga di ni sila masakitan. Someday mag-ani man taana mga igsoon. Amen? Kung wala dire imong bana, ikaw rin ay akaron dire, i-honor siya. Kay once nga pakitaan nimo siya og dili maayo, the more po siyang magpakitag di maayo po diha nimo. Kung wala dinhi imong anak, i-honor imong anak. Balag di siya first honor. I-honor siya siyang balay. Nak, ano ba? Kung wala din niya yung ginikanan, pagbago na, i-honor siya. Amen? Mga asawa, kung naamoy order sa Shopee, pananghid mos bana. Arong dili, walay consequence umaabot. Kadaghan ra ba dyan ang mahitabo? Mananghid sa bana. Pananghid mo sa bana. Yung mga bana po, mananghid po. Mudula koron mang. Nga na, son. Nya apilig oras, mang basig alas 10 ko mauli. Uy, honor ba? No? Pero, kadilion ko na sila. Kadilion ko na ako wife ato likod. Kadilion ko na, pero yung, naka, layas. Magbuot ka, o ingana siya kasweet. Pero di, what for saying kong layas? Ikaw na po siya, lakaw. Lakaw. Kas araman po ko mo, duwas o simana, di man po, panagsaraman. Di kay kadua usahay, basta kay na tulunan. Nya ako sa pangutanon, kay kita manggod, gibuhat as Ginoo para maghimayas Ginoo og mahimong kalipay pod sa ati si katawo. So ako, magkuhan ko, mo anak ko niya. Saman ka, wala kay lakaw ron, di ka mag-bike-bike atong airport.
Di ko mo una-una mayo mudula ko ron. Ug na sila ka ako sang serbisyuan tara. Uban na eh. Ini uli naman diri tanaw ko. Oy. Mo pay pagsugod aron nila. Wala ka. Ingana bitaw. Ingana di kay pag nanguyab pa dito rag hinatagay na yung bisag unsay daw taning gugma nako. Di apod akong gugma nimo. Inay labyuhay og taman. Pag nangaminyo na wa nay respetuhanay. Amen. Kamon diring na ay mga uyab. Kung unsa mo ka cute. Kung unsa mo ka tamis mo sultis inyong mga uyab, isulti nas inyong mga manghod. Sulaye. Sulaye. Di kay magsultis uyab. Kabalo ka. Lami kayo, mabugnaw kayo. Kanunay ko nagaampo sa Ginoo nga magmalipayon ka kanunay. Pero pag uli sa balay, manawala ni mo labay ang umidyas, kabalo ka mudula ko ng basketball, gadangalag naman ka. Inganaon ang manghod. Naapay pinapingpong. Pung! Luoy kayong manghod in tawon. Amen? This time. Hello? Unang pangutana, diin mangikan ang imong kaalam. Ikaduha, ang imo bang kaalam makita diha sa imong kahibalo, sa imong pagkinabuhi, na-apply ba nimo? Ikatulo, diin gikan ang tanang mga maayong butang nga naa nimo karon. Katapusang pangutana, naa pa kay ipanghinambog sa imong kinabuhi? Wala. Ang Ginoo mo itag-iya tanan. Ang akong personal nga testimony, bisag dili ko perfect, bisag leader ko nga huyang, bisag leader kong siging kahagbong, kahagba-hagba. Kanang mabuhi ta sa pabor, sa kaluoy, sa grasya, ug sa gugma sa Ginoo. Tanan nga inyong makita sa ako ang ako nga wife. Kini tanan nga gipang suot-suot nako. Kanang naa diha sa palibot, hinatag lang intawon. Ug mao na akong gipasalamat sa Ginoo. Amen. Kay kung ako'y mopalit, madaot man. Tuwa nag-tights. Tuwa nag-offering, sinaw na, nasinaw. At least kabalota. Bisag sila nga mo bisita direg, makaibalo sila gaon sa tag-asa na mga nangapaingon. Every year mag-report me, year end, usually na February kay pagka March, balik na pod ang state of finances sa SEC. Tuwata to, pila may expenses, pila man tanan ang niabot rong tiiga, sa man apel resibo. Deficit. Nag-asa manigikan, wala na ni sod sa offering. Kay seed. Pero gi-appeal sa report. Ini pangutana sa SEC, nganong naaman donation Nganong niyaman ning sakyanan? Donation Ingana ang paagi. Kay bisag gamay magapanglimbong ka, kung kasaligan kas gamayng butang, saligan kag daghan, pero di ka kasaligas gamay, di ka tagagdaghan. Ingon ko sa Ginoo, Lord, mahuman lang ginang kalsada rong tuiga. Mahuman lang gina. Bisag kana lang sa. Pero sila day bahala po, di man ako magbuot. Bisag kana lang. Kay kaspaon man pud ta ana, oy. Kapangalot po ka. Hindi ni basta-basta. Napa mo, naminaw pa mo? Last gis na, mag-ampo na ta. Let's close our eyes, let's pray. Heavenly Father, thank you kaayo Ginoo sa mga pulong among nadungog karon. Makabati gyud mi og lawom nga kasub-anan. Sa panahon nga dili kami makadawat og honored. Sa panahon nga mainsulto
sa panahon nga tubag-tubagon. Sa panahon nga isalikway, wala atagig kabug-aton. Makabati kami glawom nga mga kasubaanan. Apan dili lang kami Ginoo. Ningon ka nga prophet is not honor in his own town, even in his own house. Ikaw maoy nag-una nga nakabati ni anang maong pagpanginsulto Ginoo. Salamat nga mo sab nang nabati tungod kay pagmatuod na nga imo kaming mga tinun-an. Nagaampo ko Lord. Ang mga pulong among mabati ay nag-anhin namo. Dili lang ni magpabilin nga tinaw nga kaalam nga among nakatunan. Kundili maangkon usab namo ang kahibalo sa pag-aplikar sa unsay among mga nakatunan. Kaming mga bana pasaylo ami o Dios. Sa amo ang Ginoo nga pagsalikway sa among mga minahal, sa among mga partners kinabuhi, sa among mga anak. Mga asawa pasaylo usab o Ginoo. Nga sa samang paagi nakahimo usab sila. Mga anak pasaylo usab o Dios. Walay usa namo nga tul-id karon sa among panagtigom. Kaming tanan kinahanglan ra gyud nga imong kaluy-an Ginoo. Unsa may kapuslahanan sa katas-on sa panahon sa among pag-alagad, sa gidaghanon sa bersikulo nga among na-memorize, sa gitas-on sa mga kapitulo nga among gitiman-an. Kung walay paglambo spiritually, kung wa ming nga nangabag-o Ginoo. Tabangi kami Lord nga mohunong nami sa paglantaw sa uban. But we have to deal on our own pride, Ginoo. Among kaugalingong mga sala, among kaugalingong mga kahugawan. Nagaampo ako, Diyos, nga ang imong balaang espiritu mahimong pinakasuod nga higala nga magdasig ka namo, magtudlo ka namo. Lord, diha sa imong kaugalingong lungsod, diha sa imong kaugalingong panimalay, gisalikway ka, wa kadawata. Kami sa among mga kinabuhi, O Lord, mga mangayog pasaylo, namuanhi kami, pero wa na mo dawata ang imong pagtudlo. Wa na mo dawata, wa na mo ikinabuhi. Gisalikway ka sa katawhan, apan ang labing tinuod, ang nagsalikway kanimo, maoy hinuon ang mga tinuod nga sinalikway. Kay ang wala diha nimo Ginoo, sinalikway man sa kinabuhing dayon. Ayaw intawon kami gisalikway Ginoo. Ayaw gipahilayo namo imong balang espiritu ang imong mga pulong. Manindog tang tanan mga igsuon. Yes, Lord. O Diyos, ania ang kasing-kasing ko, o